The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In 1 Corinthians chapter 2, verse 9, but as it is written, eye hath not seen nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love him. In Isaiah chapter 50, verse 7, for the Lord God will help me, therefore I will not be disgraced. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I will not be ashamed. Matthew 11:28-30, come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. 2 Chronicles 16, verse 9, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. 2 Corinthians 6:18, I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. 2 Corinthians 3:5, not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong naandan nga pagsusi sa atong kaugalingon sa di pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili kita matudluan sa Espiritu Santo, dili siya makalihok sa iyang ministry sa pagtudlo kanato kon ana pa kitay gitiner nga mga sala diya sa atong kalag. Kini mahimong babag kung dili nato kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Busa atong gamiton karon ng prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga dili pa magtotoo, wala pa'y kaluwasan diha kanimo, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will and make the most important decision nga imong mahimo sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon sa English, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo nining dapitan sa usab dining adlaw, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat o Diyos sa imong pagda kanamo dinhi, og salamat sa kinabuhi nga imong pangilugwayan kini timailan nga nagapadayon pa sa paglihok ang imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Busa dining adlaw ipatinaw pa kanamo og klaro ang imong kamatuoran aron mao kini among ikadugang sa among napundo na nga mga doktrina diha sa among kalag.
Hinaot nga kini mahimong panalangin kining among pagatun-an niining adlaw. Salamat niining among Bible study through the YouTube ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, mga adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Niya pa kita magadupot niya natong tunanan nga giuluhan og the integrity of God. Ang doktrina kini bahin sa katarong pagkamasaligan sa Dios. Okay. Ato ipadayon kadtong atong gibiyaan kagahapon nga nagahisgot kita nga ang tao sa iya yung paghimugso ning kalibutan na gi-declare na siya kitang tanan why exempted tanang tao nga mahimugso ning kalibutan na are declared physically alive but spiritually dead. Ang spiritual death diha mao ang atong napanunod gikan sa atong unang mga ginikanan si Adan ug si Iba kay sila misupil man batok sa Dios ug mao nga sila nalaglag ug mao nga mo aplikar na kanato ang formula nga nagaingon AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin, dugangan pagyud sa kinaiyang makasasala, old sin nature, equals spiritual death. Mao kanay formula. So, why makalikay ni ang tanan yun? Mao na nga, ang usa ka tawo nga wa pa maluwas, ang kaluwasan na sayo naman ta, pagtuo lamang kang Kristo lamang, mao ka na ang paagi sa Dios nga kita mahibalik ngadto kaniya kay naputol man ang atong relasyon sa Dios diha nga nalaglag ang atong unang ginikanan. So, atong napanunod, kitang tanan, spiritually dead. Bisan og nagsuroy-suroy ta buhi sa atong lawas, apan before God, kitang tanan, patay spiritual. Putol ang atong relasyon gikan sa Dios. Mao nga, ang Dios nagahatag gihapon, nagaandam sa iyang paagi sa kaluwasan, pinagis pagpadala sa iyang bugtong anak, dinhining kalibutan na aron sa pagpakamatay tungkol sa atong utang nga sala. For the wages of sin is death, Roma 6:23. Mao nga ang atong Ginoong Jesucristo mo ay mipuli sa atong dapit kay kita unta ang ilansang dito sa cross. Pansiya ang puli sa atong dapit o siya mibayad sa atong utang. Mao ra kanang paagi nga kita mahibalik ngadto sa Dios og pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Now, why laing paagi nga ang tao mahibalik ngadto sa Dios? So the only way for the unbeliever to be able to have an effective relationship with God is for him to become a child of God. Unsao man niya pagkahimong anak sa Dios, pinagi lamang niya ng tong gibalik-balik na gyud kini ang iyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, mao bitaw ng ato ning balik-balikan sa paghisgot kay mahimo lamang kang anak sa Dios kung ikaw mohimo og desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. The doctrine of the Word of God, the doctrines, ang tanang mga doktrina sa pulong sa Dios nga naa na diha sa atong kalag are the only means by which we can know who and what God is. Mao ra gyud ang paagi. And thus come to respect and love Him. Kaya dili man ta makahigugma, makatahod, makatamod,
makaymaya sa Diyos kung what ay relasyon kaniya. Question, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Now, mo ni unang problema. Kay kitang mga tao, wa man kanato ang katakos, we don't have the capacity to approach God or to learn about God sa atong kaugalingon nga mga pamaagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti nga ang atong tawhanon nga mga pamaagi binuang ni dili ni magsilbi, dili ni madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta makasabot kita, makakat-on kita kung unsa man ang mga pamaagi sa Dios. Aron nga ang iyang mga pulong mahimong tinuod ngari sa atong kinabuhi. How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes nganhi sa atong temporal, imperfect, and finite minds? Unsaon man? How can we come to understand who and what God is? Ang pagka-Diyos sa Diyos. Mauna nga, angay natong klaruhon ang tawhanon nga mga pamaagis pagsabot bahin sa Diyos mo resulta lang na sa wa. Magi resulta. Our blindness is perhaps darker than we realize. Kaya ang usa ka unbeliever, dili magtotoo, wa gyud siya alamag, ug dili gyud niya maangkon ang katakos sa pagsabot o sa pag-ila kung kinsa ang Dios. Mahimog mag-imbento ka, okay? Mahimog maggama-gama ka, wag yun ka na resulta nga magadala sa tinuod nga Dios diha sa imong kinabuhi. That is why in the Bible, the unbeliever is called the natural man. Mao kanay tawag sa di magtotoo, natural nga tao. Ug kay ang Biblia nagatawag mas tao nga dili magtotoo, an unbeliever nga natural man, wa gyud siya mahimos pagsabot kung kinsa ug unsa ang Dios. Sanglit ngit-ngit man siya sa iyang kalag. He is spiritually dead. Sa ato nang gipa tin-aw diha kanimo. An unbeliever is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Dili gyud siya makasabot. Ug mao kini ang problema karon. Tungod kay ang unbeliever, ang dili magtotoo, dunay lawas, dunay kalag, buhi siya physical, apan patay siya spiritual. Spiritually dead. And that is why usahay makapangutana kita o ato ni ipasabot karon dinhi, because this is part of the integrity of God. Unsaon man sa dili magtotoo pagsabot bahin o kalwasan. Okay? Mao ni atong ipangutana karon. Kung ang dili magtotoo, wa gyoy katakos sa nga mutuhog o kaha modalikyat sa mga espirituhanon nga mga butang nga iya sa Dios, then ang pangutana mao, unsaon man sa dili magtotoo sa pagtuhog sa mga espiritual nga mga butang nga nagapaluyo may tungod o kalwasan. Unsaon man niya pagtuhog niya na? Even the simple truth of the gospel would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Karon ingon ini ang sitwasyon, okay? Dili ni nato dalion ha, di nato dalion aron ato yung masabtan ang pamagi. Ato namang kung nahisgutan kini. Well, we talked about common grace, we talked about efficacious grace, apan kining common grace o efficacious grace are part
kabahin kini sa lihok o sa buluhaton o papel sa Espiritu Santo sa iyang ministry. Okay? Ingon ini kini. Adi na lang una nato i-detalye pag-ayo, pero masabtan ra kini nato. Sa higayon, nga ang dili magtotoo, an unbeliever, makadungog sa gisangyaw bahis kaluwasan, salvation, evangelism, kana ba mga bahin o mga pamaagi o unsang hitabuha. The very moment nga ang dili magtotoo makadungog niini, then kinahanglan nga muhatag siya og kanang pagbukas siya nga una. What I mean is daghan man mga unbelievers nga hisugutan na nimo sila og bahing kaluwasan. Unya na lang na. Ayaw na lang naghisguti kay unsa gani ang himatan mao po yung pagkamatyan. Mao ba na ilang baruganan gyud. Moingon na sila dayon na. So, one chance kay sirado naman. Gusto? Mao na may tabo nga pagtagad sa kadi pagtotoo, sirado na gyud bahin sa kaluwasan. Kung maingon siya, ayaw sa naghisguti, kana nagpasabot nga, sirado gyud. Well, mao po na ilang ipili. Dilibot maluwas. Gusto? Mao nagigos mga katigwangan kaniya ito tinuyuan sa ilang buot. Okay? Udawat kaniya na. Now, angay tang hinumduman nga ang matag usa ka tawo nga mahimugso dinis kalibutan. We have already explained to you this thing. Matag usa ka tawo nga ipagkatao dinis kalibutan. Wa mangyud kini siya katakos. Wa siya alamag. Wa gyud siya capacity sa pagkahibaw, sa pagkasayod kung kinsa o unsa gyud ang Dios. Unsa, kinsa o unsa man gyud ang pagka-Dios sa Dios. Ug tungod niya na, ang naandan sa mga tao, mao ang ilang pagbuhat o mga Diyos sanglit ang naandan sa tao, mao man ang ilang makita. Gusto? Apan, ato nang nahibawan nga ang Diyos Espiritu Santo, o kung buot kitang musimba kaniya, di kinahanglan, na simbahon lamang siya, pinagi sa Espiritu o sa kamatuoran. Nga naman, tungod kayang kamatuoran man, mao ang mupakita, mao'y muhatag kanato niya ng katakos nga makaklaro ug malamdagan kita bahin sa mga espirituhanong butang. Kasabot ka? The only way for us to be able to see spiritual things, to make spiritual things real to our life is pinaagi lamang sa sangkap, sa pulong sa Diyos. That is why ang mga natural men, mga gitawag nila, mga di magtotoo gitawag spiritually blind, wag yun kini sila'y katakos nga makakita sa mga espiritual nga mga butang nga may kalabutan sa Dios. We cannot discover God's character or personality. Ug tungod niya, gihatag sa Dios ang duha ka pamaagi. Wala to nang nasayran nga ang Diyos mihatag sa Espiritu Santo alang sa mga dili magtotoo, an unbeliever, aron kining dili magtotoo magkasabot bahin o kaluwasan. Apan tanahon ta, kay kun unsa man ugaling ang atong nasinatis kaluwasan, mauusab ang kasinatian nga angay tang angkunon sa diha ang mupadayon na ta ingon nga mga luwas na. Kung ang Espiritu Santo mo'y nagpadayag sa unbeliever o ributang ta kanato, yan tungwa pa ta maluwas, mao siya ang mipadayag nga ri kanato sa mga kamatuoran may tungod sa kaluwasan, may tungod o kaluwasan.
Nan, kung kita mohimo na og desisyon sa pagdawat na sa kaluwasan, hinumdumi. Kang atong kinabuhi ingon nga luwas, saved, regenerated people, makinabuhi kini nato pinaagi lamang Espiritu Santo gihapon. Kasabot ka? Mao bitaw na nga angay sa matag usa ka Kristohanon nga makaamgo yan ang mao nga prinsipyo. Now, mao na nga gikinahanglan gyud ang mga butang nga espirituhanon ni sama sa atong giingon kanimo. Kung wala ka niini mga butang nga atong gipangisgutan, dili ko kang kasabot. Dili makapaklaro ang Espiritu Santo sa bahin sa kaluwasan. Mao na nga ang gikinahanglan nato maong pagpadayon, pagkamalawtayon, masigihon, makanunayon sa atong pagtuon, pagkuykoy o utingkay gyud. Siksikon gyud nato ang pagtuon sa pulong sa Dios hangtod nga kini masilsil gyud sa atong alipatakan, mahimo na kining bahin sa atong kalag. O mao kini ang mga hatag nato niya ng katakos. You see? Katakos. Alang sa di magtotoo, hatagan siya sa Diyos Espiritu Santo katakos magsabot. Kapasabton magin siya. Patinawan magin siya Espiritu Santo. Unsa ang bahin sa kamatuoran. Unsaon niya nga maluwas. Mabita itong sundao nitong panahon sa niyomdong ka ba niya itong mga priso diya si Pablo niya ito ang mga sundao nga nagagwardya kanila mag-suicide na sila kay nakaingon sila nga ang mga priso nakagawas na mao na nga pagkakita niya nga no ayaw buhatan na kay magtubok naman unta kadtong jailer katubang nagbantay sa prisuhan. Mao na nga mingog unsaon man nako pagaluwas, how can I be saved? Mao nang si Pablo mingon dayok, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao na nga mao na ang pagi nga ikaw maluwas, nga imong tuuhan dawaton sa Ginoong Kristo, nga imong manluluwas ug ikaw maluwas. Dili mamakak ang Dios kuno sa iyang isulti tinuod kana. Mao na nga kun buot ka, na I'm talking to you, unbeliever, ikaw nga dili pa magtotoo. Kun buot ka nga mahiling kawas, you can be saved gikan sa paghukom sa Dios. Okay? You can be freed from God's judgment to the lake of fire. Believe. Maura na Yahweh. That's the key to it all. Nga ikaw mayroong kawas o ikaw maluwas. Okay? Ang kaluwasan wa mausab. Maura gyapon. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Nanas mga buhat. Kapitulo 16, versikulo 31. Ug usab diha sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Now, why lain? Ug napagin sa Juan 3:3 ug Juan 3:7, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Klaro kayo. Ang isulti ni Ginoong Jesucristo diha sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang unsa. I am the way, the truth, and the life, ang kinabuhi.
Huwag makaanto sa amahan, kundili pinaagi kanako. So, maura ka na nga. Aton lang yung gisaysay ang mga bersikulo unsaon sa tao sa paghaluwas. Kaya usa lamang ang paagi sa kaluwasan. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, ato laning usab sa pagpaklaro diha kanimo. Og dinhi, niining atong gitun-an karon nga doktrina sa integrity of God, ang iyang ang iyang pagkamatarong, ang iyang katarong, ang iyang pagkamasaligan. Atong gitun-an kini nga atong maklaro pagyud sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Di man ni mao ra kini ang pagi nga gitundo kanato sa Dios, pinagi siyang pulong nga kita makatubo, ang atong kalag makatubo ngadto sa atong tumong nga mao ang our common goal as believers, spiritual maturity. Nga diin mo kana ang that's the stage nga nanatay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa panalangin, katakos sa paghigugma. In other words, we have the capacity for life sa pagkinabuhi. O ato naman kining gihisgutan sa makadaghan, ato gihapon kining balik-balikon as we go along sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mo na di man na to nga ang Dios, ang iyang pagka-Dios, ato lamang kini siyang hibawan ng iyang pamaagi, iyang mga pasidaan, pahimangno, iyang kabubuton, iyang huna-huna. Ato lang kini makatunan diha sa iyang pulong. Pinagi ni atong pagtuon. If you study God's Word on a daily basis, then mao ka nang maanam-anam na ka nang katinuod diha sa imong kalag. Timan-an nato kini, God is real. His Word is real. Dili kini mahanaw hangtod. God's Word says, heaven and earth will pass away, but my Word will never pass away. Mao na nga, padayon lamang kita sa pagsibog sa unahan. Wanay lingi-lingi. Okay? Abantilan ta kanunay. Wanay atrasay. Kay labi na nini atong panahon karon nga mahulgaon. Labaw nagyud natong gikinahanglan. Ang kalig-on, kabaskog, ug kaisog sa pag-atubang nato pakigharong sa daghang mga gumunhap sa kinabuhi. Nga moabot sa atong kinabuhi, matag karon og unya. Mao nga kini lamang ang paagi nga kitang mga magtutuo, magmadinaugon sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. No other way nga kita magmadinaugon. Pinaagi lamang sa pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw kini atong pagtuon. Ay kita mo atubang mga suliran adlaw-adlaw po. Di gani kay adlaw-adlaw matagutlo sa atong kinabuhi. Mao nga kini atong gibuhat ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Mao kini ang panahon sa atong pagpangandam. Ano sa man dito mangandam? Karon ra. This is preparation time for us believers to grow up in our Christian life. Magkakabot lamang kita niya ng pagkahamtong espirituhanon. Then, ang Diyos manaam na siya pagkahimaya. But actually, ato naman ang gitunan nga, dili man kita makahimaya sa Diyos. Ang Diyos ra ang makahimaya sa Diyos. That's the truth. Apan sa diha nga magkakabot ta sa atong tumong ng espirituhanong paghamtong, then anha na makahimaya ang Diyos sa Diyos. Because nakita man niya ang iyang anak nga
nakakabot niya ng ang sa katakos sa pagkinabuhi, then God is glorified. You see, mao kana nga ang paghimaya sa Dios tungod sa atong nakabot na pinagi lamang sa grasya, dili man ta makahimo nini sa tinawhanon usab, espirituhanon gyapon ang pamagi. We cannot do it in the human way, dili. Why mahibo ang sige man na hisgot mahitungod sa mga kasulbaran, sa mga suliran. Human solution is no solution. Dili magyud kasulbaran ang solusyos tao, dili. Kaya it will always fail. Only God's way of solving or God's solution is the real, genuine solution. Prinsipyo na. Manakon ka ng prinsipyohan na silsil na diya sa mga limatakan, sa imong kalag din. Dili nagyod ka kanang magsigi o buhat o mga sayop, mga sala, kaya nga naman, na namay mo badlong diha kanimo. Deep inside you, the Word of God keeps on reminding you, mao ni nga, huwag na ay mga kanang pag-antos nga itong atubangos kinabuhi, then consider it as a friend. It's not your enemy, because mao na'y silbing kanang pagbadlong ka na to. See? Alarm. Mo alarma ka na sa panahon nga magkabuhat tag sala. Mupito dayon. Pinagi sa pulong sa Dios. Ops. Nahigawas ka na. Kaya nagkabuhat kag sala. So, gamit dayon sa paagi sa Dios, paagi gihapon sa Dios. It's divine solution, not human solution. Unsa may divine solution? Sa paggawas na ito, gumikan sa itong pagbuhat og sala. Rebound. Isugi dayon diha sa tuwangan sa Dios. O siya matinumanon sa pagpasaylo kung imo ka ng angkunon if you acknowledge that you have done all those sins. Mao na nga kini nga itong ipangisugutan, review naman po ni. Gikinahanglan kini balik-balikon hangtod nga mas silsil na yun sa atong kalag. Mao nga unsa kamay nung danon ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Inomrong ka sa prinsipyo, life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Tinood, miserably, we will be living a life of unreality, living a life nga naay confusion, disorganization. Huwag yung hinungdan mo na iingon. Wala yung hinungdan. Why kapuslanan? It's not a fulfilled life. Mao na'y kabubuton sa Dios ka. We can end up niya itong kinabuhi nga fulfilled. Busa, gikinahanglan atong pagpadayon sa atong spiritual momentum, pagbuylo, hangtod nga atong makabot gayod ang atong tumong nga kita ananay paghamtong we reach the spiritual adulthood sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ato ning ipadayon og ugma doon na sa tayo pag-o nga pagtulunan. Dinhi ta mohunong o ginaot nga na kay napupo na katunan sa mga puntos doktrina nga atong ipangisugutan. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagpatinaw kanamo, sa imong kamatuoran ni ining adlaw. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Hinaot nga kini mahimo gayong panalangin sa among kinabuhi. Masilsil kini sa among kalag. Salamat ni among Bible study.
pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry in a mighty way, sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa among pagbuylo sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.